Kasto nga itsura tigre, madi nga umawad sa ospital atway. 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 Ni, hindi mo nakatungkol dito yan. Pwede mo umong dito yan. Madita kami mo na binagaan ngagsukat dan. Kuboundary mo lang ata oy. Oh no! Ni, pati di bangir dapat tungkol na. Tinugkulan dan sa mami na yun. Bukis ti sabadan, di na mo lang bagang ngagsukat dan. Oh no! Rati mo lagay mi lakay ko. Apay lakay? Apay ka sa tetsura. Nagsurbida ba ka? Di na mo lang bagan. Kit baka di na kahit angad dati makakita nagsurbida lakay. Kasat no maalaan tayo, tapos nagpatirda, tiyawanay. Ito pa mo damagan ano, sino daga di nagsurvey? Kamamak pa yung rotatano sino gidi nagsurbay. Nagi mas laking imalo gidi muhun kanyatan. At tapos mulakay, ba mo, numali aja sinurbida, ipabarangay talang nan. Ay, talaga. Kapag ko nato siguro, awan tagreklamaw. Lukdit na pa ya. Hindi na lakay, hamo unay pang panunutan nata. Makapahay blood si ka. Yung baglado ti kwartadang marami damami na yun. Talaga hakas na lakay, aduti kasta. Tagitigay di balayan, tuminom ka ti danom. Kaya ba kahit? Madi talaga ti mariri na. Pupututa ka talaga. Rintan. Ay, apay pa panam lakay. Paano di barangay hall ba kahit? Yun, sige nga rin lakay, nasaya at pay. Wow, sihot ba kahit? Nakom. Bun, sige. Aganad kang rod lakay. Oh no! Apay papanan natin nga tao. Maditi aurana ni Mr. Andres ah. Andres Isaya, papanam! Oh, Andres Isaya, papanam ko nakti. Apay papanam! Oh, Andres! Apay ka sa tatsura man, Andres. Kung madayo ka kanyak baak, baka si kati pagpupututak. Apay ya, anati pagkaskastaman, Andres. Ati dagak, kadati problema na. Apay na nano aja dagam, Andres, umakar ba? Dagalang gayam ti problema, magkaskasta ka. Dagalang ya. Nawan ti dagama, wan ti pagpadadaram ti balay mo. Ansag, nawatam. Apay nagungit ka na ya. Apay yan ti problema na aja dagayaw. Nagsorbida, madita kami mula binagaanan. Kubandurimi mo lang nga dyan. Baka naira namit ang awan tao siguro di balayo, Andres. Nairo na nga wang tao. Madidala kahit ibaga ko na maa. Apay, taga din nuya agad di nagsorbe, Andres. Madyang nga rotam mo. Saan mapanat di barangay hall, tayo reklamog suda. Okay. Ay na, madim nga reklamo ng Andres. Pag-utim lang nga di muhon nga yung kabildan. Ay na, wala ka sano ka putut tulok baak. Daka sa atang aramidan ay pag-utom ti muhaon. Ha, may kulong ka tita, dakaso na ajay. Kasanumit nga na, baga at Andres. Ay na, amok na kita kasta ka parang baak. 14 years ang agsursorbay, pati building sursorbyan. Ne, tatak lang naman nga agsorsorbe kagayam dati, Andres. Bumbaak, gusto nga mati aji naramid na gijay. Ipasorbek man nga dagi di dagak, Andres. Tsaka mo agad di muhonan kay. Kung mabali na baak, ano kaya mo, i-relocate ta lang? Ano ba di relocate, Andres? Relocate, biro kung taga di mohon nga mapagpukaw. Ah, kasi ya, manumit nga iti singer mo. Awan di bahid na, basta pa inuman na, ayos aja yun. Kanom nga rin nga sukatin, Andres. Maminsan dulangan ng baak, matyak may masangot at tata, dupay ti bang panunutag. Inbaga mata, Andres. Bon, sige, tita ka nga rutan tapanak may barangay hall. Kadwain ka na, Andres. Ano, sa langan ng baak, umulat ang mundi kasi dyan. Sige nga, Rod. Sige, tita kan. Hoy, apay di tati pa man barangay hall. Di bangir. Ay, winya. Taling ka nga talaga.
Kuna lang Andres di saya lang ti animal. Adu mo gayam amuna. Yeah, boy. Wala kay. Kamusta mo tayo lakad mo? Awan ba kay? Anong awan lakay? Awan tao di barangay hall. Yan ka sa anong urutatan lakay. Nagsubliak ka ng bigat ba kay? O sige nga Rod, si kabala lakay. Magtugo ko pa lang Rod niya, tamay katapudot ta ulom. Sana Agor kapit nga Rod, tagal apay pa, tamay katapudot ta ulom. Po, nagsitmit ni tigri tatan. Sana Bakit? Malulawa mo tinay. Punay, nagsalswit kayo umitinay. Saswit nga bagbagam, apay nga darate ka? Awan, makibalita lang ko ma. Ano Andres, sarati balita. Awan ba? Ano nga awan Andres? Awan tao di barangay hall ba? Ay na. Nukasta lang Andres. Aginom talatan, tamay katapudot ti ulob. Mukis ti sabam, problemado lang ko nila kay kung nakawisang paginom. Tamalipatan na ti pampanunutin na. Ure pa to rayo nga ginom ti arak, isulat ti problema, manti jam, nakay nga ba? Woy, 19 Jack Tigre. Kumana ka lang dito yan, ako man may tulong mo kinyame. Ano nga awan? Dakkel nga katulungan na kanyayo, 19 Jam. Ano katulungan? Katulungan nga garamit ti kalukwan, kung naginom ti arak. Kiisumit ti pagragrag sa akin mi ah. Mukis ti sabam. Nay, apay lang kay. Ano mo papasawa kinyamon? Inang, kasto nga itsura Tigre, mati nga umawad sa ospital atway. Mukis ti sabam nga talaga, mangirurumang kapay nga talaga. Nakatakder ka pa lang ni Tala, may susit ti motor yun, matitilang langanan. Kaya mata Andres, ado pa ti bilog ngayon uminta. Ano mangyari-ari kanya mo? Oh, ano ti Jesus ni ba? Ana, dakil nga katulungan dak, di ba? Ay na, walatan. Ang sige, hintayon. Uy, Tigre, ni Andres ngay. Ayun. Ukis ti sabanan, mutaling mitla ti animal. Imbati naman ilakay na nagbugbog sutin. Lakay. Kung ang laki, hindi na sumarunukan. Sige, sakay mo, untay tayo. Partakan bak. Tumirtirik ti mata nila kay kon. Bayam, isa ti pagragsakan na.